ba Kristohanon? Malisod pa sabton ang kamatuoran? Gusto ka ba nga masayod kung unsa ang angayang buhaton sa adlaw-adlaw nga pagtulunan sa kinabuhi? Paminawa, oras sa leksyon. Programa nga gibuhat alang sa pagtuon sa Biblia. Maghatag kanimo og klaro nga tubag sa daghang mga pangutanas kinabuhi. Oras sa leksyon. Imong maangkon ang suod nga relasyon, ikaw ug ang Dios. Lunes hangtod Biyernes, alas 6 sa gabi. Magsusi, magtuon, kinabuhi nga walay limbo. Oras sa leksyon, ug karon, aniya ang imong alagad. Mayong gabi kanatong tanan mga higala, mga kabaglaom, no? Welcome na sa atong programa dinhi oras sa leksyon, no? Atong ginatimayan tanan gyud nga mga suking paminaw ang atong mga viewers, no, sa Facebook o sa YouTube o sa ato nga mga higala kabaglaom, mga nagabiyahe, mga drivers o sa ato mga political leaders. Among ipabot kaninyo ang among mga pangumusta sa ngalan dinhi sa buhatan dinhi sa Northern Davao Mission, sa atong mga leaders, sa atong mga pastors nga naa sa field. Among gipabot kaninyo ang among mainiton nga mga pangumusta. Uban usab ang pagpanghinaot higala kabaglaom nga nakabaton kita sa kapiskay o maayong panglawas tungod kay ang Dios kanunay man nagauban nagapanalangin kanato. Sa ngalan sab sa akong partner dinhi, no, nga ato pong pasalamatan, no, Sir GC Alfanta, tungod kay sa taas-taas nga panahon, no, sulod sa bulan sa July, no, nga nag-leave ta sa trabaho tungod kay nag-attend pud ta sa dako nga katiguman sa General Session sa Amerika sa St. Louis, Missouri. Mo nga na wa ko ninyo makita magbati din sa atong programa tungod kay nagka-bakasyon man ta, no? O pasalamatan nato si Sir GC tungod kay siya mo ang nagdala sa atong programa din sa oras sa leksyon, no? Ato siyang ginatimbaya sab, no? Kita nagapasalamat og nagapanginaot nga siya uban sa iyang pamilya ni Sir GC o sa tanan nato mga kaigsunan. Ang Dios mag-uban nagpanalangin kanato, no? Nintakdaan di ta maglangan, ayo lang mo kalimot sa pag-like, pag-share, pag-follow sa ato programa dinhi aron nga mas daghan pag yun higala kabaglaw makaambit, no, makadungog sa ato nga mga mensahe gikan sa pulong sa Dios, no? Dili man ni ato ang mensahe kundi iya ni sa Dios, kung kita lamang ang gitahasan sa pagpahat nini through dinhi sa social media, sa atong platform, no, o sa atong radio stations nga mapasibaw, mapabot nato ang pulong sa Ginoo, mga mensahe niya nining katapusan nga mga panahon. So higala kabaglaom, amo nga ginaimbita ang matag-usa kanato sa pag-tune in sa inyong mga radio sets, no? Tungod kay mabati ta, madungog ta sa atong mga radio stations sa AWR dinhi sa Tagum, mayroon sa atong AWR sa Mati City. By the way, ato po na paabot, no, ang pagtimbaya nato sa atong mga kaigsunan dinha sa Mati City, no? Sa atong mga political leaders dinha, no? Sa atong Mayor Almario, no? O sa tanan nga mga kawani diha sa City Hall sa Mati City, o sa atong AWR radio station diha, sa atong mga programmers, sa ato ang mga kaigsunan diha sa Hope Radio, o sa mga silingan nga mga kaiglesiyahan nga sakop nga naa diha sa urban districts o sa mga kabukiran, sa atong mga kaigsunan dinha. Maayong gabi o nakabi na panghinaot nga nakabaton kita sa maayong panglawas, no? Ato pong itabaya
no, di na to malimtan ang atong mga kaigsunan diha sa Panabo area, no, diha sa Field 3 Panabo area, diha Carmen padulong na dito sa Santo Tomas, no, Tibalog, no, among gipaabot kaninyo mga pumusa, og mayumsab din sa Tagum City, no, sa ato nga mga kaiglesiyahan sa urban districts, mayumsab sa Tagum Central Church, sa South Central Church, o sa Tagum Center nga gidubalahan sab sa ato mga buutan, mga gwapo nga mga pastors diha, no, nga naa dinhi sa atong dagko nga mga syudad. By the way, mga higalo kabaglam, tungod kay atong oras sa gamay o hagipot kayo, ato na ning sugdan pag tukbil, no, nga ato ang mga topiko nga gisugdan ni Sir GC sa mga nanging gabi o ato tiyoson karon pod nga gabi. Nindot and very interesting atong topic karon nga nagahisgot mahitungod sa lawig, no, sa mga katawhan sa Dios gikan sa pagkaulipon sa Egypt, no. Mo nang giuluhan atong leksyon karon si manaha through the Red Sea. Then ang mga katawan sa Dios, ang Israelites, sa dihang nga gawas gikan sa pagkaulipon sa Ehipto, gidala ni Moses tungod kay gisugo sa Dios, gidala didto paingon sa yuta nga saad. Apan sa di pa ta magpadayon, hangyon na ko ang matag-usa sa pagduko sa atong maulo alang sa pagampo. O Dios, nintak na sa kagabihion, ninimpila ka mga gutlo, amo na sa paklion, tukbilon o hisgutan ang imuhang mga pulong. Tuguti ang imong presensya, o Dios. Pinaagi sa imong espiritu nga maglamdag sa among mapanguno na magahatag ka na mong pagsabot aron kini among matugkan. Ug labos sa tanan, makatabang kini sa padasig sa among pag-alagad diha kanimo hangtod sa imong pagbalik. Salamat sa pagtubag kay kini mo gisalig sa ngalan ni Hesus nga among Dios ug maduluwas. Amen. So higala kapaglaom, no, anto ang topic karon nga gabi in connection sa ato nga topic nga through the Red Sea, no. Kita nahibalo naman gyud tungod niining history, dili lamang kini gipadayag diha sa balang kasulatan kundi nani sa history, naapod ni sa mga salida sa mga movie kay gibuhatan man kini og mga pelikula, no. The story of Moses, the story of the Ten Commandments, na diha makita nimo nga gibuhatagan og ganang lilas, no, gihatagan og gibuhatan og movie salida nga naagi mga aktor, mga actresses nga dala niini nga salida makita og masabot na to kay simplify man kung unsa ang nagakahitabo kaniadto sa Israelites nga gihatagan og freedom, no. Kinsa naghatag og freedom ang Dios pinaagi sa pagluwas kanila gikan sa pagkaulipon sa Egypt ngadto sa yuta nga saad. So ato mahibaluan higala paglaom nga ang paghawa sa Israelites gikan sa Egypt, it took many challenges. Challenges in the sense nga dili basta-basta ang ilang paghawa dito. Kay ngano tungod kay si Paraon dili gyud gusto ang leadership sa Egypt, dili gusto nga ang mga Hudyo o ang Israelites muhawa sa Egypt. Sa rason nga mao, gawas nga ang mga Israelites nakahatag og dako nga impact, nakahatag og dako nga contribution, dili lamang sa ekonomikanhon, dili lamang sa about financial o mga business, technology, kundi sa kahibalo og sa mga technology o labaw sa tanan, dako usab ang no-contribute sa Israelites sa diha nga ilahang gihimo ang dako nga proyekto
mo ang pagtukod sa mga pyramids, Pyramids of Egypt. Makita nato na nga na record kini siya sa Guinness Book of Record kaniadto. I do not know kung kana nagapadayon ba karon nga the Pyramid of Egypt is one of the 7, kung dili man 7, 10 wonders of the world. So meaning ilado og kahibulungan tungod kay dili basta-basta ang pagka-construct nini. Ang dako nga nakakontribute og nakatabang nini nga pagtukod mao ang Israelites. Tungod kay ang kinabag-an nga mga tao sa Israel kaniadto gikan sa Jerusalem sa kinatibukan nabihag ngadto sa Egypt ug sila gihimong ulipon. Ug sa diha nga kini gi-construct kining pyramid, kuani trabahoso kayo. Pero di nato na detalye, nakita na naman niyo sa mga salida bisan tan-aw niyo sa YouTube usab na diha gipasundayag kung giunsa pagbuhat ang mga pyramid, one of the wonders of man-made, man-made nga mga kahibulungan nga pagtukod, tungod kay kaniadto wala pa may mga ilado nga mga eskwelahan sa engineering, architecture, uban pa, pero natukod nila ang maong mga pyramid nga almost, kung dili man perfect, almost perfect ang iyahang pagkahimo nini. So dako kayo na-contribute ang mga Israelites sa mga kalabang development nga nahimo sa Egypt. Mao nga rason dili gyud gusto og bugat sa buot ni Paraon nga i-liberate o tugutan niya nga ang Israelites muhawa sa Egypt. Tungod kay niadtong panahon na gipahibalo na ang Egypt through Moses nga ingon ang Dios, let my people go, buhiin na ang ako mga katawhan kay ang akong katawhan giulipon na mo sa taas nga panahon. Ito daghang kay mga questions nganong gi-allow man to sa Dios. Pero igala kapag laom kana nga mga pangutana nga dunay naglimin nga mga tanghaga niya na ang Dios dunay mga tubag niya na og ang Dios lamang pud ang makatubag niya. He allows things to happen tungod kay doon na siya mga purpose. Dili pasabot nga gipredestine niya, gimbutan niya nga ang iyang makatawhan mag-antos dito. Gialaw niya for a certain reason nga maka-learn og leksyon ang mga Israelites sa ilang sayop nga mga gibuhat, idolatry, mga pagsupak uban pa nga ilahang gisupak ang kabubuton sa Dios. For a certain period of time gialaw pero dili sa tanang panahon, Mabitaw nga kita higalaw kapag laom dunay mga butang nga magakitabo nga ato masinatan sa kinabuhi kalisod uban pa maybe nga ang Dios nagtugot niya na tungod kay doon na pag mas nakita si Dios nga pinakamaayo nga alang sa atong kinabuhi. Mao na nga ang Israelites gitugtan sa pipila ka mga panahon aron nga makakat-on og leksyon nga dili day lalim nga iulipon ta sa panggamhanan sa uban nga nasod, ang atong soberenya giyatakan na wala tay katungod pagpasibaw sa atong mga hinanaing kung sa atong gusto wala tay freedom ug natay gustong kaunon di nato makaon tungod kay control ta sa usa ka gobyerno nga dili nato gusto. Pero nahitabo ni sa Israelites tungod kay sa ila usab mga pagsupak nga gihimo sa Dios. Pero nakita sa Dios mo ba nga ang record sulti diha sa Biblia nga og ang paghilak og ang pagpasibaw sa tingog sa Israelites misangko og miabot sa dungog sa Dios, their cries, nadungog sa Dios. Mao nga gitubag sa Dios og
si Moses mo napili nga mooy mo liberate sa Israelites gikan sa pagkaulipon sa Egypt. So kana nga senaryo makita na to higalo kapaglaw nga ang pagbiya sa Israelites gikan sa Egypt dili diha ug dili sayon nahitabo ug dili pod usa kaadlaw o pila ka adlaw nga nahitabo tungod kay mi dagan kini tastas nga panahon tungod lagi kay dili pod gusto si Paraon nga mo hawa ang kinabag-an nga populasyon sa Israelites. O kita na sayod nga doon na patoy mga napulo ka mga hampak, no, mga trahedya nga nahiuguman sa Egypt before gihatagad freedom sa gobyerno ni Pharaoh ang Israelites, no, napulo ang the last nga hampak nga gihatag sa Dios mo tong pagkamatay sa mga firstborn nga anak sa Israelites, no, nangamatay. So diha pa niya gibuhian gitagag freedom. So makita na to higalo kabaglaw, God is not only a creator, God is not only a redeemer, but God the creator is a God of freedom. Dios nga nagahatag kanato og kagawasan sa pagpili, pag-exercise sa atong free will as a free moral being higalo kabaglaw. Doon na tayo katungod sa pagpili. Mao ni nahitabo kangadan og iba. Pero sad to say nga nasayo po sila sa pagpili. No? Mao man ang tendency. Doon na po'y masipyat sa pagpili kay nganuman ang mo-dominate ang ato mang personal nga interest. Dili ang interest para sa Ginoo. So ang freedom ni Adan ug iba, freedom sa iyang kaliwatan, freedom sa Israelites, freedom ni Moses uban pa nga mga Hebrews, ang freedom nato higalaw kapaglaom karon, the same freedom nga atong na-experiencean og atong i-exercise karon. So God is a God of freedom tungod kay ang Dios dili gusto nga kita magasunod kaniya nga murag mga robot nga walay gugma sa pagsunod diha kaniya. So ang Dios gusto nga magatuman ta sa iyang kabubuton. So ang nahitabo sa Israelites sa dihang naulipon sa Egypt, dili nila ma-exercise ang freedom to worship the Lord tungod kay naulipon man sila sa Egypt. So ang first solution ang gihimo sa Dios higala kapaglaom mao nga tagaag freedom ang Israelites, igawas una sila sa paggobyerno sa Egypt og tagaad sila freedom didto sa gawas nun sa Egypt og didto ma-exercise nila ang pagtuo og ang pagkamatinumanon diha sa Ginoo. Mao bitaw nga kung basahon nato ang Exodus chapter 20, nada na record ang 10 Commandments. Ang introduction din ang preamble nga gisulti sa Dios, ako si Jehovah. Verse 1, nga nagluwas kaninyo, hinumdumi, ako si Jehovah nga inyong Dios nga nagluwas kaninyo gikan sa Ehipto. Nganong wa man sa Dios gidiretso na lang nga mao ni ang napulo ka sugo, dili ka magbaton og lain Dios, dili ka magbuhat og larawan nga nililok, dili ka magyukbo ug ang ikaupat dili hinumduman mo ang papalay, so on and so forth. Nganong wa man niya gihatag diretso, nganong gibutangan pa man introduction preamble nga ako hinumdumin ninyo nga ako si Jehovah nga luwas kaninyo. Ako si Jehovah, Dios nagpaila sa iyang gahom o kagamhanan o pagka magbubuhat, dayon nagluwas kaninyo, meaning ang Dios maghatag og kalawasan, freedom ngadto sa Egypt. Dayon ang pirmiro daing sugo. So meaning salvation first before obeying the commandments of God. Kay nga naman, it is hard for the Israelites to obey the commandments of God, that particularly the 10 Commandments, kung naa sila dito sa pagkaulipon sa Ehipto.
Asabtan nato, so gigawas usa sila sa pagkauli sa Ehipto, ug sa diha nga gawas nun sila, diha pa gi-introduce sa Ginoo ang mao ni ang napulo ka sugo. Hinumduman nimo kay kaniya to gihatag na kini, gipahinumduman tungod kay ang kasuguan sa Dios sukad pa na kaniadto. So aron nga sayo na lang nila pagtuman, mo nang itagaan sila freedom. Mo na nga ang freedom nga gihatag sa Dios kanato higala ka baglaw. Hindi pasabot nga freedom, absolute freedom nga magsupak-supak na ta sa balaod sa Dios. Ang freedom nga gihatag sa Dios kanato is freedom to obey His will, freedom to obey His commandments. Mao na ang tinuod higala kapag laom. Di lang pasabot nga gawas na ta, magbuot na lang yun ta kung unsay atong buhaton. No, mo man gihunaw na sa uban. Kita naluwas na sa grasya, naluwas na ta sa pagtuo, wala na kasuguan kay dili na ta ilalom sa sugo sa Dios. Wala na lang Ten Commandments. Brad, sister, nanata sa pagtuo, grasya na ta, mo na nga di na kinahanglan mo tuman sa balawd. Sayo po na higala. No? Sayop ka ang paghunaw na kay nganuman. Dili gyud pwede nga dili ta magsunod sa balaod sa Dios. Or else, ang may tawag ka na to, silutan ta. Kay nganuman, nilapas man ta sa balaod. Kay nga, kung sa inyo niha, for the wages of sin is death. No? So, sala mo ang paglapas sa balaod. So, sa may consequence, sa may bayad o silot sa mula pa sa balaod, kamatayon. Nga nakasimple higalo ko paglang. Meaning, dili gyud pwede mo yung tang sumara sa hunaw na suban nga wala nang ginang balaod. Na ang balaod pero usahay ang uban lang dili o magmakuli sa pagtuman sa balaod tungod kay naalay mga part no sa Ten Commandments o sa balaod sa Dios nga dili mo sibo sa ilahang gusto. Amo ra gina ang rason. Pero actually the Ten Commandments, the rest ng mga commandments sa Dios maayo, perfect, o kini angay sundon nato nga mga katawan sa Dios. So, ang Israelites, they are marching, mo na itong topic karong nga Merkulis, no? Marching forward by faith. So, sa diyan nakalabang sila sa Red Sea, nagabadayon sila sa ilang paglawig, og ang ilang paglawig, ilang paglakaw, it was, nagasimbolo kini sa atong pag-alagad diha sa Ginoo. Nga sa dalan, daghang mga pagsulay nga abot, no? So mo nang si Moses, no? Nga mo'y leader nga gipili sa Dios sa pagdumala sa Israelites gikan sa Egypt o paglabang ni sa Red Sea. Atong hinumluman ang hulagway sa Israelites dili pud lalim putong ilang na naagian higalo ka paglaom mo yung taga sayon ra siyo to nindot po to kay naagid mismo ang nagpakita no nag-dominate nag-lead sa ilaha through Moses nga sa dihang mo request sila tungod kay tugnaw kay sa gabi and there was a pillar of fire no nga mo impainit kanila mooy heater nga mo keep kanila nga warm taliwala sa kabugnaw sa kwan no sa disyerto. Apan sa adlaw na pud likramo na pud sila kay hilabihan na pud kainit ang adlaw. Ang disyerto dili lalim kung maglakaw ka sa disyerto kabatuan walay tanom way kasilungan. No, nya og nagtiniil ka, nagsandal lang ka. Nya wa po'y klaro tubig, no, naginuton pa gyud tubig. No? Mo na lisod pud ang ilang nagian baya. Mo na di po na to makondim sila nga usay na ang pagbagulbol, paglikramo ko sa ilang pagkatawhanon. Pero ang gusto lang sa Dios nga unta bisan na eksperyahan siya hanto nila gitistingan lang yun ang ilang pagkamapailubon. Ang Dios nagtest nila kung asa kutob ang ilang loyalty o ang iyang pagsunod sa kabubuton sa Dios. No, sa dihang maadlaw init kayo na naa ang pillar of clouds nga nagalandong nila aron dili sila mapagba masunog sa kainit sa adlaw. Ingana ka simple og ang gugma sa Dios naga-provide sa ilang mga panginahanglan, needs. Kinahanglan sila warm sa gabi, naa. Kinahanglan sila og mo landong kanila sa adlaw taliwa sa disyerto, naa. Panahon sa kagutom, naa mana.
panahon nga uhawon sila, naa ang tubig nga nag-supply kanila, the living water nga paagas ni Moses dito sa bato nga niagas kato, and it symbolized Jesus Christ is the living water nga naghatag kinabuhi sa Israelites. So yung atong hulagway higalo kabaglawom, although dili mahisama na to, makompare na to sa kanindot kahayahay sa kinabuhi sa syudad. Kadto kay nasa si desierto na gyud ang mga pagsulay didto, no, kasakit. Pero ang punto lang higalo kabaglawom nga taliwala sa ilang paglawig dito, God provided everything they need. No? Why gutom kay na pagkaon? Tubig na mainom. Hatag ang Dios. No? So manin tanan higala, they were marching forward by faith. Pinagi sa pagtuo. Kay kung makabsan sila sa pagtuo, higala ko maglawom, mo na makaluhon na sila, ang uban siguro nga mauli na lang. Mo to nagbagulbul ang uban mo yun nga. Naunsa man ni Moses, gidala man minimo diri nga aron patyon sa kagutom kaunsa kauhaw. May pag dito na namin sa Egypt, so ang mga pagmahayo sa uban nga nakabsan sa pagtuo. So it took by faith, no, ang ilahang paglakaw dito sa wilderness, no? So higala ka maglawom, marching forward by faith, no? Pero saan sa Ginoo iyag yung gihatag through Moses? Kay si Moses, no, the trusted, no, leader, gisaligan sa Ginoo nga mooy mo dasig sa mga katawhan, no? Iyang gisaaran according to Exodus 14:13, do not be afraid, ingon ang Dios nga ayaw mo kahadlok, no? Og ang Dios naghatag kanila og assurance nga ang Dios magauban gyud kanila hangtod nga pagkaabot gyud sila didto sa yuta sa saan. So ang sugo sa Ginoo, ang mandato sa Ginoo nga gihatag kang ngadto sa Israelites through Moses, very clear. Unsa man, move on. No, padayon lang yun. God unfolded His action plan step by step. No? Una, the angel of God and the pillar of cloud. No, matong gingon ka ganina. So, ngamoy, mulandong kanila taliwala sa kainit diha sa desierto. Ikaduha, by faith, Moses had to stretch out his hand over the sea. Matong paglabag sa dihang na corner na sila nanang mga Egyptian soldiers nga patyo na sila. Imasakir na sila, pero through the power of God nabuak ang dagat ug nilabang ang mga Israelites. Pinagi sa sungkod ni Moses. Pumo to mga milagro nga gipakita sa Dios. Ikatulo, the Lord divided the water and dried it up. So nabuak ang tubig sa dagat ug sa dihang nauga simply og slowly mitabok ang Israelites o nakatabok sila sa pikas tampi. So muna ang mga milagro nga gipakita sa Dios. Ikapat, the result was that the Israelites went securely through the sea. No? Safety, securely, kay Dios mo ang nagbantay o kang resulta nga sa dihang nakatabok sa tanan, mibalik pag-take off sa dihang nga mitabok po, naggukod ang mga Egyptian soldiers, pero mibalik pag sumpay ang tubig sa dagat o nangamatay among mga sundalo. So kining hulagway o senaryo higalo kapaglaom, makita nato ang gugma sa Ginoo. Makita nato ang gahom sa Dios nga nagaprotekta sa iyang katawhan. Nagapakita usab kini sa divine providence sa Ginoo kay nganuman He provided everything that Israelites needs at the time. No? Ato namang nag-enumerate ka ganina. Tanan, gi-provide sa Ginoo. Muing gutom na imana. Uhaw na tubig. O muing tag-init na landong. Gitagaan sila landong. Sa gabi, tugnaw na apoy pillar of fire. So, ana ka akalabang generous ang Ginoo naghatag sa ilahang mga panginahanglan.
So igala kapag laom, wala nang gyud po ikong oras nga ato pag ini. Anyways, ato maning padayon ng gihapon sa pag hisgot sa sunod nga mga gabi. So ato ning tapuson pinagi sa pagampo. Salamat to Dios sa imong presensya, pinagi sa imong espiritu nga naghatag ka namog kaalam aron kini among masabtan. Ang experience sa Israelites nagahulagway sa imong gugma, nagahulagway sa imong gahom, nagahulagway kini sa imuhang pagkamaayo o pagkamangihatagon nga imong giprovidean ang Israelites sa ilang mga panginahanglan. O kini among gituhuan sa Dios as a spiritual Israelites kami nga imong makatawhan ning katapusan panahon. In like manner nga ikaw usab maga-provide sa among panginahanglan ug ikaw kanunay magaprotekta sa among mga kinabuhi aron mapreserba ang among relasyon diha kanimo ug among pagtuo, pag-alagad diha kanimo. Salamat sa pagtubag kay kini mo gisalig sa ngalan ni Hesus nga among Dios ug manluluwas. Amen.